Juan Kapitulo 18. Human si Jesus makapamulong niini, mitabok siya sa sapa sa Kidron, kuyog sa iyang mga tinunan. Niadtong dapita may usa ka tanaman, ug bisulod niini si Jesus ug ang iyang mga tinunan. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nakatultol niining dapita kay si Jesus ug ang iyang mga tinunan mag-adtuan man didto. Busa miadto si Judas sa tanaman, kuyog ang usa ka panon sa mga Romanhong sundalo. Mikuyog usab ang pipila ka gwardya sa templo nga gipadala sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga Pariseo. Sangkap silag mga hinagiban, mga parol ug mga sulok. Si Jesus nga nasayod sa tanan nga mahitabo kaniya, mitagbo kanila og miingon, "Kinsay inyong gipangita?" Sila mitubag, "Si Jesus nga taga Nazaret." "Ako," siya miingon. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nagbarog didto uban kanila. Sa pag-ingon ni Jesus kanila, "Ako," miatras sila og nangatumba. Og ipangutana sila pag-usab ni Jesus, "Kinsay inyong gipangita?" "Si Jesus nga taga Nazaret," sila mitubag. "Giingnan ko na kamo nga ako si Jesus. Kung ako ang inyong gipangita, ayaw ninyo hilabti kining uban," miingon siya. Gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon. "Amahan, walay usa kanila nga nawala ni adtong tanan nga imong gihatag kanako." Unya si Simon Pedro nga may espada, milanit niini og gitigbas niya ang ulipon sa Pangulong Pari. Og naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Malko ang ngalan sa ulipon. Miingon si Jesus kang Pedro, "Isakob ang imong espada. Nagtuo ka ba nga dili ko imnon ang kupa sa pag-antos nga gihatag kanako sa akong amahan?" Unya gidakop si Jesus og gigapos sa mga Romanhong sundalo og sa ilang kapitan og sa mga gwardyang Hudeo. Gidala nila si Jesus una ngadto kang Anas, ang ugangan nga lalaki ni Caiphas. Si Caiphas mao ang pangulong pari ni adtong tuiga. Si Caiphas mao ang nagtambag sa mga Hudeo nga mas maayo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa tanang tawo. Si Simon Pedro og laing usa ka tinun-an misunod kang Jesus. Ang maong tinun-an kaila sa Pangulong Pari, busa mikuyog siya kang Jesus ngadto sa hawanan nga diha sa tugkaran sa balay sa Pangulong Pari. Nagpabilid si Pedro didto sa gawas duol sa ganghaan. Mibalik pagula ang laing tinun-an nga kaila sa Pangulong Pari ug bisulti sa babae nga nagbantay sa ganghaan ug unya gidala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babae nga nagbantay sa ganghaan miingon kang Pedro, "Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana?" "Dili oy," mitubag si Pedro. Tugnaw kadtong panahona, busa ang mga sulugoon og mga gwardya naghaling og kalayo ginamit ang uling og nagdangdang sila nga nagbarog libot niini. Si Pedro mibarog uban kanila aron mainitan usab siya. Unya gipangutana si Jesus sa Pangulong Pari mahitungod sa iyang mga tinun-an og sa iyang pagtulunan. Si Jesus mitubag, "Nagsulti ako sa dayag ngadto sa tanan. Ang tanan kong pagpanudlo gibuhat ko sulod sa mga sinagoga o sa templo. Wala ako'y gisulti sa tago. Busa nganong nangutana ka paman kanako. Maoy pangutan-a ang mga taong nakadungog kanako kay nasayod sila sa akong gisulti." Sa pagsulti ni Jesus niini, gisagpa siya sa usa sa mga gwardya ug giingnan, "Nganong nakaako ka pagsultig ingon niini sa Pangulong Pari?" Si Jesus mitubag kaniya, "Kung may sayop man ako sa akong gisulti, ipahayag kini sa tanan nga ania dinhi. Apan kun husto ako, nganong gisagpa mo man ako." Unya ginapos gihapon, gipadala siya ni Anas ngadto kang Caiphas nga Pangulong Pari. Sa laing bahin nagtindog gihapon si Pedro duol sa kalayo. Busa ang uban miingon kaniya, "Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana?" Apan milimod si Pedro, "Dili oy." Unya usa sa mga ulipon sa Pangulong Pari nga paryente sa tawo nga giputla ni Pedro og dalunggan nangutana, "Dili ba ikaw man kadtong akong nakit-an uban kaniya didto sa tanaman?" Og si Pedro miingon na usab, "Dili." Og diha-diha may mitoktugaok nga manok. Unya gikan sa balay ni Caiphas ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador. Sayo kadto sa buntag. Ang mga Hudeo wala mosulod sa palasyo kay dili sila buot mulapas sa balaod
sa ilang tinuuhan bahin sa pagpanghinlo aron makakaon sila sa panihapon sa kasaulugad sa pagsaylo. Busa migula si Pilato ug nangutana kanila, unsa may inyong sumbong batok ni ining tawhana? Sila mitubag, dili unta namo siya dadun nganhi kanimo kun wala pa siya makasala. Og si Pilato miingon kanila, dad-an ninyo siya og hukmi sumala sa inyong balaod. Ang mga Hudyo mitubag, wala itugot kanamo ang pagpatayg tao. Nahitabo kini aron matuman ang gisulti ni Jesus sa iyang paghisgot unsang paagihas siya mamatay. Unya mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo o gitawag niya si Jesus o gipangutana, ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Si Jesus mitubag, imo ba kining kaugalingong pangutana o gisultihan ka ba hinuon sa uban mahitungod kanako? Si Pilato mitubag, Hudyo bagod ako, ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo ngari kanako. Unsa bay imong nabuhat? Si Jesus mitubag, ang akong gingharian dili iya nining kalibutana. Kun ang akong gingharian iya pa niining kalibutana, ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudyo. Apan ang akong gingharian dili iya niining kalibutana. Tungod niini nangutana si Pilato kaniya, hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag, nag-ingon ka nga hari ako. Tungod niini ako na tao ug mianhi sa kalibutan, alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang ana sa kamatuoran mamati kanako. Kay unsa bay kamatuoran? Nangutana si Pilato kaniya. Unya mibalik pagula si Pilato ug giingnan ang mga Hudyo. Wala ako'y nakaplagang katarungan aron silutan siya. Apan sumala sa inyong nabatasan, buhian ko ang usa ka binilanggo nga inyong pangayuon sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo. Gusto ba kamo nga buhian ko ang hari sa mga Hudyo? Sila misinggit pagtubag. Dili siya, si Barabas maoy among gusto. Si Barabas usa ka tulisan.